mapasidunggan ang mga kaagi ug kultura nga nagpalipon sa atong katawhan. Ang tinuod nga kalambuan magsugod sa panahiusa sa matag pundok ug purok. Among tuyo kay padayan sa kabatanunan ang bilis sa kultura o pagpanita. Aton sa ulugon ang kultura ug panaghiusa pinaagi sa Rock Festival. Contingent number 7, pundok sa nagkaiusang konsolasyonanon. Hi, Lola! Ano na kami assignment sa eskwelahan? Lola, unsa man gid ay ang kasaysayan sa konsolasyon? Sige ako, balik ko na sa paglantaw ang kagahapon. Ang konsolasyon usa kini ka baryo nga gipanganlan og Kampiig nga nagsakop sa lungsod sa Mandawi. Aduna siya ang baryo sa Kampiig nga nagkalain-laing panginabuhian. Si Kapitan Juan Villamor ang kaniadtong kapitan sa Kampiig ni petisyon sa katsilang gobernador nga si Don Jose Gonzales Grano de Oro Marcon nga ang baryo Kampiig mahimong pueblo o lungsod. Ug tungod diini ang baryo Kampiig nahimo ng lungsod sa tuig 1871. Lungsod sa konsolasyon. Agad pasalamat di panganlan ang lungsod luyo sa pinanggang babae nga anak sa gobernador nga si Consolacion. Inubanan sa magpili sa mahal nga patron nga si Senyor San Narciso nga base sa pangalan sa minahal nga asawa ni gobernador nga si Narcisa ug gideklarar usab si Felipe Hantamosa nga pinakaunang mayor sa lungsod sa Consolacion. Apaning labay ang mga kaduigan ni kuyanap ang sakit na kulira nga mao'y hinungdan sa pagkahugno sa pinansyal nga kusog sa lungsod o nakuha pagbalik sa Mandawi ang katuang pinalangang lungsod sa Konsolasyon. Pero sa tuig 1919, kauban sa paglampos sa kahimtang sa ekonomiya, gipamusga ni Mayor Felipe Hantamosa o petisyon sa mga tao nga mahimong lungsod pagbalik ang Konsolasyon. Si Gobernador Manuel Rua, gituman ang hangyo nila pinaagi sa executive order nga ni-implementar ni Gobernador General Francis Morton Harrison atong Pebrero 6, 1920 ug hindi na himugso pagbalik ang atong mahal nga lungsod sa Konsolasyon. Ug dakong pasalamat sa atong mahal nga patron si Senyor San Narciso sa paghiya o panalipod sa lungsod. Panahon ang kabugi nagpanay padayon mao'y gamug na sa katawan ang sarok ilang ginana sa konsolasyon ang sarok na balik-balik kitang tanan ako sa ulo sarok kaawat sa panginabuhi sarok sa konsolasyon sarok wala di mabawi sa konsolasyon sarok panalimos sa kahayag ikan sana sarong sa konsolasyon o kini ang bunga sa konsolasyon di ang hiling nga di ang tingan larawan sa kadungganan nagmali tayo kay karbuman sa konsolasyon uswagan atong padayon sarong kaawat sa panginabuhi sarong sa konsolasyon sarong wala ko'y nalilimabawi sa konsolasyon sarong panalimos sa uwang bukid mao'y kahayag ikan sana sarong sa konsolasyon kaisukunan tagang tama ang dulawan na unggasa tibuok lungsod sa konsolasyon ang sarok mao'y bilimon sarok sa konsolasyon tatak sa kalikod sa kanunay di ang pinanlarawan sa kalunggaran
dili mabawi. Sarok panalipod sa uwang COVID. Mao'y kamayas ikan sa langit. Sarok sa konsolasyon, tatak na malikon. Sarok na di ang pingan, larawan sa katawhan. Sarok sa konsolasyon, tatak na Lola, thank you kaayo. Na-perfect ko sa akong assignment. Wow! Very good, Apo! sarok sa konsolasyon.